with me guys is the native Boholanos. So, native Boholanos, oh yes! They are from Alicia Bohol, Parihara Mixman. Bato, Pik! Bato, Pik! Bato, Pik! Ay, ano? 12! 10! Ala! Wow! Lumas! 5! 4! 3! 2! Nakawawa ka ba? Yung punishment ah. Oh! Sunod. Kamot ka na mo. How? Ikaw na mo lang! 4! 3! Parang na, last. 2! 1! Ang manguan, ihatag dito. Sa ngalan samahan, Bagong bunsag na eh. gipanamkon ka sa lalang sa Espiritu Santo, ang tanang mga malalang mananap, mupahawa, o ang imong espiritu magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen! Amen! Daghang salamat sa imong mga kuan. Good morning, good afternoon, good evening, and good afternoon to each and everyone, and welcome to my YouTube channel, Junjun's TV. And don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel, Junjun's TV. So mga ka-Junjuns, mga katusok, niyata naglaag na po tanong, lain na po ning laag atong ihimo ron. So nagpadagat ta. And of course, with me guys is the native Boholanos. So, ila kay nasa content nga adobo, unsa to adobo kuan, adobo challenge. Taong adobo, not taong grasa, but taong adobo. Gago! And of course, nganong nabasa ko kay gihimo ko nilang adobo. Aray ko! Tarantado! Nabubuan ko ganina og kuan. Tuyo, kas arapod. Baliw ka yata eh! Lain nabubuan og suka, lain po nabubuan og katong gisagol na nga mga ingredients. Kana bitaw maghimog adobo, edsa may tuyo, suka, sili, kamatis, kuan, luya, bawang, og kuan bahay kubo na ilabas. Nagbibiro lang ako. So, that's it mga katusok, gihimo ko nilang adobo, nahimo kong baboy. Of course, makita man po nga baboy, Oh! So mga katusok, mga ka-Junjuns, akong pakita nimo ang among behind scene nga kanang na ay mga usay nga ning among mga panghitabo kanina sa katong ibubuan ko kuan katong nagingana-ingana nagbalintong-balintong tong kuan, nagbalintong-balintong tong katong na battle, di makapabarog ay mabubuan daw ako kapabarog. Nirealisod today magpabarog na. Okay, hongi. So that's it mga katusok. Morning na naanak ko anak ko. Baho kong toyo. Pero sagdira kay lami manggapong ko. I'll rise I could say, and I'll rise up, unafraid, I'll rise up, and I'll do it 1,000 times again. And I'll rise. So with me guys, the native Boholanos, come on mga native Boholanos, pakita sa ato ang ano, karon prueba nga namo, kay human naman tag vlog with Ninjo, okay? Di ako mga barako. Yes, yes, yes.
Native Boholanos. Oh, yes. They are from Alicia Bohol, Pariharamiguan. Nganong ito, mangko sa pagtuon, negro? Ay, mga katoso. Hala, tusok ko na. Anong dito, mangko? Tusok. Tusok ka na, nito naghukas na. So, human namin nag-vlog kanina, and sa Alegre, grabe. Mabayla sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam pamparam param pam. So, mabay na. Gago! So, wala ka dyan sila. Nindot ka dyan. So, don't forget to like, so share, o subscribe sa lang YouTube channel, Native Boholanos. Sila rin nagplano. Tanan sila ra. Saka kuning sabay ra ko sa kuan. Sog sa ugon sa flow sa maong kuan video no sa maong vlog. So, kalos Ginoo nakasabay mapunta, da mao lagi na tanawa gid. Bubuanon ko nila. Kaya kay nalingaw ko. So, ipakita ninyo kung say nahimong panghitabo ganina. Okay? So, that's it mga kapatid. So, Ryan and Miguel. Miguel. Big na. Bato, Pik! Bato, pik! Bato, pik! Okay, ang host, mahimong hostess. Oy, may mo makabe ako si una. So, ang mechanics, ansay, ipakuan? 3 minutes. 3 minutes the timer na. Okay, time slot is 3 minutes before og di makakuan og di makapabarog. Sana all si Jay bubuan og mahimong adobo. Go! Ang oras. Timer starts now! Ay, ano? Bye! Ano man? It's my dad. Libot. Parang Hap na hap. 210 seconds, 236 seconds, 233 seconds, 239 seconds. Wala na kasi ko. 16, 14, 13, 11, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 2 minutes, 1, 57, 55, 50, Saraon! Ay! 41! 139! Sakit na! Ay! Saraon! Hindi ka mapunta ko! Okay! Hindi na ba? 27 seconds lang. Ala. 16! 1 minute! That's 1 second! Hello, okay! Last 1 minute. 1 minute! 50 seconds. Ay! Nagdudak ko! 40. Dali. Junjun TV. Ayaw! Ay, dali ano? 30 seconds. Ala! Dali ano? Ala. 20 seconds. 20 seconds na lang. 19! 18! Ano mo na? Dari lagi. Ay! Ginoo ko ana na na! 12! 10! Ala. Wow! Five! 3! Makakapay ka itong bisita. Oh my God! May bubuhan na. Ako may mga adobo, may mga Sinatay baboy today ko! Pwede, adobong baboy. Adobong baboy! Na makabay. Siya May may una. tuwag na na, kay muha na lamang ko nitong inasal. Balik ro. Ya, Na. buwan na. Sa iyo Alay, punishment na to. Toyo, una. Toyo sa una. Piliin mo. Ikaw. Ikaw magtupad. Ikaw mo. Asa yung bubuhan eh? Sana all. Sana all. Ay, bubuhan. Ano niya ko? Laka. Tarawa mga kamay, ang punishment na. Aray nako, ay sakit naman ang ginawa mo.
butang tuyo ni Day. Baan ko. Ikaw doon ay! Ako. 4, 3, Tarang na last. 2, 1. Awa na. Wala! Eh, Balag na! Wa, nagda na, nagbog na. Ako na. Sige na. Ibo mo na lang kay kanila ito magawan. Okay na ito. Sige. Ibo mo. Ang manguan, taga dito. Atong ba? Ikaw nang Atong makita sa lugdandong. Sana all. Turot na! Kaya! Tangalan! Bahala na mo niya. Tropa? Para vlogger ni. Para vlog na! Let's go! Walang seryoso. Trabaho lang to. Tangalan samahan! Bagong bunsag na eh! Gipanamkon ka sa lalang sa Espiritu Santo ang tanang mga malalang mananap mupahawa o ang imong espiritu magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen! Amen! Daghang salamat sa imong mga kuan. Yara niya! Salamat! Alam na niya, manguwarog bikat! So, shout out time mga ka-Jonjons. Yes, shout out gikan sa video sa katong last na tong video no nga i-upload. 5th beneficiary sa Jonjons TV ug tinto sa Kikoy channel works. Okay? So, mo ni mga unang-una akong i-shout out dahil nga tong ang atong mga sponsors na. Unang-una, big love shout out sa kang Buholana in Norway YouTube channel. Pagpag Buholana in Norway. And again, another is big love shout out kay Ma'am Esther Norway Buholana YouTube channel. Pagpag another is big love shout out kay Putsok TV YouTube channel. Another is mega love shout out sa YouTube channel ni Flora Ritz YouTube channel. Pakpak. And mega love shout out sa YouTube channel ni Joglar TV. Pakpak. Kay sa YouTube channel ni Giovanni Lavapi. Yes. Sa YouTube channel ni Gina Vivi. Okay, so and of course sa YouTube channel ni Jace Wilson TV. Yes. And sa atong mga Sangkikoy Team 1 and Team 2 members, unang-una may love shout out kay Buholana in Norway. Yes. And kay Easter Norway Buholana. Yes, muna. And wala sila tumakanang. And also kay Botsok TV. Sa YouTube channel ni Jeanette Scarping. Sa YouTube channel ni Jaime Pares YouTube channel. That is kay Boy Lula YouTube channel. Boy Lula Vlog. Boy Lula channel. Kay Angel Man YouTube channel. Angel Man YouTube channel. And Inday Daya Bersano YouTube channel. So, mga tayo itong mga Sangkikoy Team Sangkikoy. Mga tayo itong mga Sangkikoy members sa join button na nga nagpa-members sa Alpaan at Sangkikoy Team 1. Okay, thank you so much ninyo. Kung aning comments ato ang video maone una-una mega love shout out kay
Edita Yupyo. Yes. God bless you, Sir Junjun at Manang Helen. Kawawa naman in town mga tiguang. Salamat sa mga sponsors. More blessings and I hope everyone of the Team Tusok Sangkikoy in a good health. God bless. Okay, thank you so much. Edita Yupyo. Another is Bulanon Waray family. Okay, Mama Susan YT, Mama Susan YT YouTube channel. Okay, si Bulanon Waray family. Good job, Junjun TV. Hello, Manang Hilin. Daghang salamat sa mga sponsors. Okay, mo tigil ko ni Bulanon Waray family. Another shout out, bigyan love shout out kay Salome Ramilo. Ay Manang Helen, tanaw ko tanan sa imong vlogs. Kita ko anak nga vlog ni imong giliguan, imong ugangan. Okay, thank you so much. Another shout out, bigyan love shout out kay Kevin Edwards. Yes. And bigyan love shout out kay Amahan. Hi mga anak. Yes, hi mga anak. Yes. Another shout out, bigyan love shout out kay Ma'am Flora Rich. Yes, dugay na jud ko gahuwat ano sa ani ma-video kita jud ko pagligo kon magligo, privacy is properly ensured. Okay, yes. Daghang salamat Ma'am Flora Rich. Okay. Yes, so daghang salamat sa tanang mga ning comment ug tan-aw sa ato ang mga video, no? And og kinsa to gustong magpa-shout out, just comment lang sa latest video nga atong i-upload kay up next ato nang i-shout out. So that's it. That's how shout out nga atong gibasa gikan. So again, thank you so much ninyong tanan. Daghang salamat sa kanunay pagsuporta, ilabi na sa katong mga sponsors, atong mga joined members, mga members ato hang Sangkikoy 1 ug 2 and also sa tanang mga super chatters of super sa mga palupad tanan, daghang salamat super chat. Thank you so much sa mga sponsors nato. Yes, sa kanunay nga namon suporta sa atong mga vlogs. Okay, thank you so much and may God bless as always. And once again, good morning and bye-bye mga katusok, mga katusok. Bye-bye.